I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. Ikaw na lang yun bitay bahala niya, Ginoo. Ikaw na lang yun bahala. Nang Dolor. May kay nagmata ka na, Kiko. Asa to sila nang? Nag-holding hands lagi to sila. Ay, panghimuta sa Kiko. Ay, sorry. Lawayan sa nang. Unsa may gusto nimong imnon? Init o bugnaw? At tubig bugnaw lang kung imnon nang palihog. Kanang naiayos nang. Pasensya na ganang ha. Ay lang sad ni permiha kay sa sunod. Pasagdan, ragyod ka. Oo nang. Asa dito sila nang? Kung may bawag asa to sila. Imnan na. Salamat nang. Padayonon ko na ning akong giloto, ha. Wala kay gikinahanglan ko. Mga na nang eh. Mura mo sad kung imong amo ka na nang. Mura na bitaw kag akong amo, sukad kag gahapon. Left and right, good imong sugo na ko gahapon. Mo ba nang? Sorry kayo nang ha. Lugaw. Uwaw nung kwarto na. Mao lagi, ngayog pirmi ha. Di na nang eh. Napita nang. Pero asa ka to sila sa? Takot gito katawang inday. Mura mo bagong nakadawat sa buwan og mga bituon. Sa to, nakatawa ko adto da sa to. Ay, kasayo, basad nimong manghayhay. Untag pagani. Kuan ko na, kanang pagani ko kasugod ba? Tilde na ko. Mga pagani akong paghunat, may nakadaog na. Maayo lagi untag maingon anak, Kiko. Unsaon man na si Sir Joko nga may uyaban nas gawas, sikat pa nga artista. Nagtuotang, nagkabalik na gyud sila ni Miss Nicole. O nga tinuod nga, kaslunon sila. Di man di ay. May lain man di ay si Sir. Unya, karon si Inday. Unsa gid ka kang Sir nga to kang Inday nang no? Kay mo naman siya kirkir sa good. Labi na karon siya pag-abot kay. May kausaban si Inday, medyo pilit na kay sig tinanawan Inday. Unya si Inday sad, digid katago sa gibati, mutukob dayon. Kay in love sad lagi. Pero si Sir, pangutan-an ng trangkaki. Naaman na kita dire, sir. Abi na kong aturatas bay mga on. Nagluto ra batos ng dulor. Maglaom to nga, mamalik dayon ta. I-text na lang nga, nangaon na ta. Na, wako ka tag cellphone, sir. Uy, ikaw lang. Sige, tawagan na lang ako. Ay, labara pa sa kong unang eh. Okay. ay naglabad-labad si mong Odi ha. Handa man ng lamisa kay niya naturon sila. Narating nga lito'y gipalit. Uy, nang, ninanawag si mong Ay, phone. ambi palihog akong cellphone ba? Uy, si Sir lagi ni. Hello, Sir? Hello, Nang Dolor. Nag-breakfast na lang mi sa gawas. Sorry ha. Okay ra, Sir. Okay ra, Sir. Uy, why problema? Okay, sige, Sir. Unsa man to, nang? Kita na lang mga on ini, Kiko. Nangaon naman kuno sila sa gawas. Drink. Sige na, pahimutang na diha. Murag di pa man mayo'y kaon, nang. Sige. Sige, ako na lang. Kaon bitaw ko, nang.
Ni aming tuha ini social kayo nga restaurant ining hotel B. Murag nag-date. Ayaw bayag gyud pada, ha? Bisan unsay iyang isulti, bisan unsay iyang ipakita nga lihok. Ayaw ni hatagi og kahulugan. Uli iya ko rong agdahon nga mo check-in, ha? Di kaya po ko tagaan og kahulugan. Inday? Ay, ayaw lang, sir, uy. Mamauli na lang tayo manatog kaon. Ha? Ano saan akong gusulti? Ha? Kuan? Pangdungog na ko kay makikpanglaag pa ka, sir. Patakaram kong paminaw, uy. Sorry. Mura magugkag doon ay gisulti, sir. Patanaon tati ka sa mga pictures na mo ni Cecilia. Ha? Nakakita bitaw mi sa internet, sir. Katong nangaon mo sa restaurant o katong naa mo sa beach pod. Napay dagandri. Napay ang mga solo ay. Tanawa. Ambi, sir, B. Ay, sakita sa kong dugan, uy. Mura magkituslok-duslok. O niya, Inday, yun sa may mo kasulti. Hala, sir, uy. Kagwapa man din niya, sir, no? Grabihan naman kit kagwapa niya, sir. Kailan man ka ni Sofia Vergara, no? Kanang judge pod sa AGT? Oo. Igsuon ni Sofia ang mama ini ni Cecilia. Maudi ay. Pagka-jackpot, gudi mo, sir, uy. Pakasaladayon mo, sir. Wa man ko mainlove niya, Inday. Ha? Niaman sa Pilipinas ang gusto na ko pakaslan. Pag-sure dira, sir, uy. Lord, mura lagi kong kakuya po, uy. Manakag tanaw? Wa pa, sir. Kadiyot sa Gupahag ini babayhan na, uy. Matumboy man sa tag-ahat ini niya. Na, ako ilalaki, sir. Mangsawa, gid ko ini. Mao ba? Oh, sir, uy. Gawas na gwapa og sexy, sikat pagyud. Usa pa may magipangita, sir. Kanang makapatawan ako. Aw, ako na na, sir. Joke ra, ha? Tigalig mo to, usad ka. Bitaw, sir, oy. Seryoso ba? Kini na lang si pangasaw-ao. Mas boto ko ini niya kaysa ni Miss Nicole nga way klaro. Ay, sorry, sir, ha? Basin si Miss Nicole gede ang naasa mong kasing-kasing. Istoryahin na lang siya tarong, sir. Prangkahi siya nga, usbo nang iyang batasan kay batik mo na magsigig pamakak niya, magsigig plastic. Ingna siya nga dili na magplastic kay makadaot ang plastic sa tong Mother Earth. Sige na, Inday. Tiwas nagkaon, Inday. Aron magkapahuli na ta. Okay, sir. Huwag mo ko mainlove niya, Inday. Niya man sa Pilipinas ang gusto na ko pakaslan. Nganong murag subo man? Wa ka di ay malipay nga nagkuyog mo? Nalipay man lang. Baka kung kayo ko kumuingon kong wa. Unya, nganong lahira man ang imong dagway ganinas pagikan ninyo? Pwerte man imong katawaha ganina. Nya karon, mura ka man og gikan gikasabaan. Ay, naglibog magod ko ni sir nang, uy. Ay, ang mga lihok ba? Kanaganing mura siya ni-care na ako, pero... Pero unsa? Ay, ambot, uy. Wako kasabot. Basta timan ilang gitong akong gisulti nimo, Inday, ha? Nga dili nimo tagaan og kahulugan ng iyang mga lihok og mga isulti. Ako bitaw nang gitimanaan nang. Bayo. Iyabi akong gipatanaw sa mga pictures nila ni Cecilia Cabrera nang.
Mura ka ni giduslak-duslak akong dughan. Kahilak ko nagod kaayo ko na, pero nagsige na lagi kong tabi aron, dili ko makahilak. Oh, Pero, ingon si Sir, wa ko no siya ma-in love ni Cecilia. Kay naa ko no din sa Pilipinas ang gusto niyang pakaslan. ha? Lagi nang. Unya, ningon pagid siya nga, gusto niya kanang makapatawa niya. Mo to ningon ko nga, ako na na, sir. Ha? Naingon ka? Oo, pero minakomedya ragod nang. Nangatawa pa man gani mi. Pero ako, sakit na kayo kung dughan. Ay, Okay, sir. Sige, sir. Wala ako, sir. nga naman ron. Hiko! Sir! Ano bang sikinan? Dali! Dali na. Atong susihon kung naunsa. Dawatan ning akong kwarta ug ayaw nagpangutana sa among personal affairs kay wa kay labot. Chismosa ra kayo ka. Namo na ta ka nagtrabaho simbahan? Ngano mas ako masad ka, ma'am? Nga nagtarong ra ako pangutana nimo. Isyagit man dayon ka. Tungod kay chismosa ka? Atribida? Asa na niyang pari din ha? Kay ako siyang tudloan unsaon pagdisiplina og empleyado. Nicole! Meron nag-iskandalo mo ka? Wa ko mag-iskandalo. Nireklamo lang ko kay imbis dawaton ining atribidang empleyada nga akong kwarta. Di pangutana naman ninuon ko kung madayon ba kuno ang kasal? Siyempre, madayon, kimubayad agad ko. Kasal? Kinsang kasal? Inyo ko na, sir. Nagpabook man na si ma'am. Hilom! Tinuod ni Nicole? Ha? Ojo ko. Nagpabook na ko daan para sa atong kasal. Wow, ha? Pwes! Pagsulog pa kasal! Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than